Rated. Bueno, nga kasama mga higala, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Beatrice. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang ato magtatampo si Beatrice. Kini akong problema, bahin ni sa akong kapuyo karon. Nag-ipon mi sa akong uyab, pero nanakoy anak daan. Sa una na akong uyab, napaangkan man ko, o kung nga nga na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali lagi nagmaingiti dahil langit ang nadarama. Init ng pag-ibig ating pagsaluhan. Kung merong hahadlang di ko papayagan. Kung mula sa puso ay tunay ngang ganyan. Nanay! Saman? Pakadunggan ko sa imong tingog na no. Ah. Makaingon jud kog nindot nanay. Nindot kang tingog na. Oo, nindot ipanghagis. Ikaw na ka, bata pa gani ka, bugal-bugalo na kaayo ka. Dili man na pagbugal nanay. Tinuod man na. Kita man gani ko sa One TV katong naay kanta nga laki ni kanta nya sabat kaayo yang kanta nay. Unya. Ang mga tao nga nananaw naglukso-lukso dang sayaw. Unya ang katong nagdao sista murag nangagis. Di punal niya ang ganyan sista. Nya sige lang diha kanta ang usa ka laki. Ay, nagtanaw na concert? Mauna nanay. Ay, abi na kung ako mo yabag. Nya gusto kang manghagis na ahak ni mo na. Ay, sige na kalikot na dito, bi. Kay hatod ta kas imong klase. Ay, ikaw dahil mahatod na ako rin, nanay. Dili dahil selula. Ako lang sa imong hatod ni mo na kay wa man ko ila ron. Papahuwayon sa nato silula ni mo, ha? Aw, maudi ay. Unsay mao di ay nak? Ay, maudi ay nga nagsige na nagkuan kanang lingkod selula. Kay dili di ay siya mao'y mahatod na ako karon. Di pahuway sa intaws lula ni mo nak, uy. Waman to siya mapaway, nanay. Nagduwa man to siya scatter. Anak, patay. Nay, ako sa gihatod si Inday sa school nila, ha? Ay, sige na. Paway sa diha, nay. Ay pagsigig duwa ng scatter. Daghan na kay nabuang anang sigig duwa ng scatter, nay. Ay, waman ko maduwag scatter, oy. Email maning akong giduaan. Ay, maura na sila, nay. Mao na'y unang nabuangan sa mga batanon kanang ML. Karon scatter na sad. Ay, lingaw-lingaw raman pudling ako. Parang pawas kalaay ba? Mao ganing ayaw palabi, ana. Kay makabuang na. Ay, naibaw na ko, anak. Daga na ang nangabuang. Ang katuganing nangabuang sa ML. Nay, nangayo naman gani. Unsay na nga ayaw ba? Bisamot man ganit ungot anang scatter. Katong nangabuang sa ML, nangayo na. Pero nangabuang og balik tungod scatter. Mao nga ayaw na, ana. Kung gusto kang malingaw na may TV, tanaw diag salida. Ayo, eh. Sige, dakaw na mo kay maliit ng bata. Sige, nay. Ikaw na'y bahala din sa bahay, nay, ha? Unang higayon nga ako may nakahatod sa kong anak sa eskwelahan kay wa pa lagi ko delivery para sa mga nang-order na kong mga make-up. Unya, sa dihang dito namin sa eskwelahan. Nanay, ato na ako. Sige, anak. Katultol naman kasi inyong room, no? Oo, nanay. Nahala, sige. Balikod ta ka. Pinigpamuhi na ninyo, ha? Oo, nay. Sige, nalakaw na. Ang imong baon na sa imong bag. Ayaw, pagpalit das gawas, ha? Kanara imong baon mo ikan, kasabot. Oo, nay. Ato na ako. Bye-bye. Babay, nak. Uy, pagdagan, hinay lang. Ay, pastilan. Balik ko na nako sa inigpamuhi na nila. Maadto ko sa among opisina ron. Adto ko mag-istambay samtang magpaabot ng mamuhi sila Tintin. Hi! Kuyawan ako eh. Ikaw ang classmate. Naku, sa una. Beatrice, ikaw ni? Ha? Wala ka. Kailangan katong katugong hapit na first honor. Ako to, tapsing nga lang kaya akong tapad. May gitawag og first honor. Uy! Ikaw ni Sergio? Dio. Oh. Hala, no? Sergio Asords.
Hala, kumusta naman ka, uy? Okay ra oy. Seryo? Ay, ako seryo. Ano, search lang gud unsa. Search sa sur unsa. Pa-search, pag ka nga seryo ka mang dakos una. Unsa sa taon oy. Sa gamay pa to seryo. Unsa. Oo, no? Ikaw ray bata sa una nga tiguang nagpangano. Yan bugal-bugal lagi po kita. Bitaw ay joke ra, uy. Kumusta naman day ka, Serge? Kumbati lagi po. May noon, kaya di kumbati pa. Oo. Pila naman day anak ni mo? Usa ra. Hala, wagit mapuni. Lagi taon unsaon tutyo ang taon ko asawa. Ha? Lagi matay taon ko asawa rin paghimugso sa mga anak. Hala, maubalo, sorry ka ayo. Okay roy. Hanap jud ng life. Ikaw, pila ka mo imong anak? Usarasan. Ano unsa chulao dere? Anong chulaon na? Chula dayon, agad-agad. Diha-diha. Adi ba usawan? Wala na po ni. Na, sa man to akong Paris, uy nga gijerjer man dayon ko, unya maura man day giapas ato. Pagkahuman sa dang namabdos ko, wa na mo pakita ang tabaghak. Nalumos tingali to sa sabaw. Buhay ka sa buhay igor kang gi paangkat sa imong katong nakauyab nimo katong Oh, anak mo. Sergio. Pangas ka. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, nganong kita pa man kunin mo diri, uy. Kuan kini parang kay istorya tag mayo ba. Paris tagkagi, paris tagidagatan. Pulo sa ta kanang dunay masakit nga kasi natian di ba? Wala tay mahimo ana, uy. Ana man gini atong life. No lagi, magbitaw. Parehas tag duha nga walay kabilinggan sa kinabuhi. Naa, uy. Ako ding anak. Dili ba buta ko ipasabot ba nga wa tay pares sa usa di ba? Ha? Parehas tag duha nga mga available di ba? Available? Oh. Search. Nakita na ko nga murag nagparamdam si Serge nga doon na siya nakong kaibog nako. Hangtod nga sa sunod na mong panagkita, Ay, so paamot mo. Sugtan ako. Magjud party ta. Ini man magrally ta. mag-unsa ta? Mag-joint party ba? Noon Nga nung huh? ta? Eh, magkarapusta sa usawa. Noon sa way. Hala, no? Para siya sa taon na ikabiligkan. Biniyaan sa kapalaran. Ano sa way? Mahimong, maghimo tagpag ang kapalaran. Maghimo gyud. Maghimo ta. Diba? Ikaw na ba na kasano ni asawa. So, parisyon kita. Sulaon ta ni. Na. Ayaw, marag ituyo ang tingalis kay Guyo nang mag-abot ta. Pagbawas mo dila, pagbawas mo. Tay basta karon sa nato ni. Unya, unsaon naman nato atong ang atong mga anak, imong anak, akong anak. Hindi pa ka anak. May tatay ang imong anak. Kanya ang ako sang anak, may mama na. Saban. Gawas na imong dila. Kabutong na rin dila na to, iba. Tao ni, uy. Unya, pila may sugilanon, gikurambos gid namo, nakasabot gid ming duha si Serge. Og mauto, ako siya gidasabay aron maila-ila sa akong mama. Unya, Isa nag-awa ng imong gidadi ni Beatrice. si Serge nay, akong classmate kani adto sa elementary. Mao ba? Mm. Sa may tuyuan aniya din Nagkarelasyon namin ni Serge nay, ug mo na ako na siyang gidadi niya aron imong mahimamat. Ha? Serge, ako ding nanay, si Nanay Junisha. Nay, si Serge nay. Mga adlaw, na dyan siya. Nagnanay ka na ako. Kano sa man ka nahimo na akong anak? Nay. Ay, bitaw, joke. Ay, nakakao na ka? Wapa, nang. Di ahak na. Nang, Ay, mukaon kag pinobredong? Mukhaon kay ko din nato, samot ka na pinubre. Ah. Pero, kuan, kining dili man maayo kay tuyo ang pag-anhin ako, di man kaon. Di na mo akong tuyo taon din, mihangyo kong biya nga mga on mis gawas, dahil una mo ang iyang anak, pangaon gawas, ikaw, ang iyang anak ni biya, mga on ta, ang imong apo. Ha? Mao ba? Kuyawan mo sa daan eh. Abi na kung ani ka mukaon ba? Di. Para ba may kaluto? May problema na nang, oy. Pwede naman kakag mo kuyog kang mga on ta, ha? Ay, Kaman, pwede ato oy. mga kawan. Pwede nga no kung dili. Sige nay, ilisi si Inday Tintin at ito mga on sa kawas. Mga onrata sa gawas. Oo, asa pa man ang gusto ni mo nay? Dili ta mag-shopping. Pwede sa mag-shopping na. Mag-shopping ka. Asa man ta mag-shopping ba? Shopping Mart. Pwede rin sa Shopping Mart. Kring! Kring na. O ganahan mo sa Shopping Mart. Ato sa Shopping Mart. Wano na kulong tabunok umatan. Pulto sa dito, ha? Di ba? Ato sa Scarbon. Ganahan mo sa Scarbon. Ay, shopping ang gingon ko dili pangumpra pagkakidot. Pangas ka. Gipasiawan na god sa akong nanay si Serge, pero
Dili ba niya ingon anang akong nanay? Ug may gani kay nakasabot ra si Serge. Unya, midagan ang mga adlaw. Nanay, wala kasi dito seryo. Tintin, anak, ayaw siya tawga og Sergio. Serge lang, okay? Nga naman dahil nanay, nagili sa siya tangan. Ay, wa man. Ang iyangan, Sergio. Pero iyang angga, Serge. Mao nga tawga siya og Serge, okay? Okay. Dili dahil man ni si ito, Serge nanay? Ah, moari to rin, nak. Kauban ang iyang anak. May kaduwa ka na unya. Ha? Kisa man nanay? Hello, Tintin. Ila-ila mo sa kong anak, si Junior. Gamay ni siya tao pero medyo dakuong tingog. Daw siya dyan? Oh, dong. Sabay. Ansay hala, nak. Ano nga nga naman kaya? Ah, hello, nak. Dili hala. Kailan man ko na niya nanay? Ha? Kailan mo, Junior? Kaila mo? Kailan mo ko na? Mandito naman na siya. Ikaw, maldito. Tintin. Uy, Tintin. Classmate man mi anak niya nanay. Pero may man na siya nga mangaway na ko. Maldito ba na? Ikaw maldita maka. Alagot tayo ka. Ang sige na tayo nga. Palautot po. Okay? Wanya, ikaw, dagan man sa kamingon ka nga sipunon, be. Hindi kasi pa nung dinod. Ikaw pala utot. Pagilo mo! Serge, alang singkahi ang akong anak. Sila duha akong kasabanday, silang duha. Ug kasab-an nimo ang imong anak, ang imo lang anak, ayaw iapil ang akong anak. Oh, Beatrice. Recorded by X Thunder Gaming. Ikaw pa, mo pagali pag ila-ila sa atong mga anak, mo pakita ka na dili maayo nga rin sa akong anak. Adi, manggol ka nang awa ko, ipinigan nila day. Wa bitaw. Pero klaro na kaayo. Kay bisan ang imo rang anak ang angay nimo kasab-an, imong giapil ang akong anak. Oh. Dapat unta kung kinsa tong sad-an mo imong kasab-an, dili iapil ang way labot. Di ba? Husto na. Sa ato pa, ikaw gusto. Ambot nimo. Ambot sa di mo. Buwag tayo eh. Angay lang. Kay mo dito magkasinabot ini. Nindot ni nga experience. Wa pa kita magipon, buwag na. Pero mas maayo siguro, kay mitas tantong sa iyo pa, di bawaan na, itas sa kusa. Ay lisod magdugay ta, di ta mo kasinabot. Mao tingali ni hinungdan nga, igo ka lang taong gipaangkan sa lalaki nga amahan sa imong anak. Wa mo gud taon ka pakasli tungod sa imong batasan nga bati. Ah, di ay, bati ko. O sige, bati maka ko. Karon pa lang, buwag lagi Ang ka. bulag ta. Bida, pasalamatan ko. Anong pasalamat ko nga sa iyo pa lang naan. Dahil hanat ka. Kung unsay kulor sa imong batasan. Hilas ba mong manulti? Ngano ikaw? Ginindutan ka anak imong batasan, ha? Ha? Sultian na lang ka. Sa naong pa lang nimong daan, wa na'y batasan. Oh, Ha? Gisayang nimong akong pagsalig o pagpati alang nimo. Di ka man day angay. ano na po na istorya daghan. Di ka Sus! magbuwag ta. Sakto ka. Sige, balik-balik ka ng buwag. Buwag man ka ta. Sige, Buwag. karoon na yun. Bauli mo sa inyo. Bauli mo sa inyo. Ha? Wala ko makinala ninyo. Ito gaston ako. Luoy ko lang ito ninyo. Uy, hangkaw. Wag yung kumangayo nimo ato. Bisan 5 stabos wa kumangayo nimo. Ikaw ray ni offer ato. Hilas nimo. Nangwinta ka ato. Daghan pa istorya buwag ta. Bida bumuli mo sa inyo. Oy, kapag ka imong daong, papaulion mo nimo sa amo. Ngano? Ha? Nakalimot ka amo ni. Kamu may mamaulis inyo kay di amos amo. Amo ning bay. Kamu may bisita din hinamo. Mo mauli mo sa inyo. Inyo din ba? Limot ka? Limot ko na. Bantura, baho kayo ning napita. Hilas mo nimo. Mas baho pa ang inyong bay kaysa among bay hanggaw. Ay si pakauwaw diha. Ikaw may pauli dito sa inyo. Dan anang anak nimong palautot. Pala uto din akong anak. Kaya imong anak, si Punon. Sitonon, paraw ka, pamahawa mo. Mga palautot mo. Mao na akong problema ron, kay imbis na kasi nabot na unta mi nga magtipon, nahugay noon sa buwag. Mahal ko unta si Serge, pero tungod kay nagpakita siya dili maayong batasan, hasta akong anak yang apilon, nakigbuwag ko niya, oy bisag sakit sa akong dughan. Karon, di gid malikayan no usahay, paghandom gid ko ni Serge. Usa kong buhaton ani makibalik ko niya. Ang tinuod pero tigid na kong hilak atong higayon nga nagbuwag mi. Unsa man kamo ang pasiltihon, inday bam ka relate ka, Beatrice? Ate Pres! O, tiyang isendo na to kargadlawa. Si Inday Beatrice, Ate Pres. Beatrice. Kinis Beatrice, kuan kanang gibogan siya nga uyab kay pagpa maragi paangka ng Ate Pres. Unya kini Serge, kuan namatay ang asawa karon nagkita sila classmate sila grade 1. Magtipon to sila Ate Pres. Usara ka istorya na buwag sila taon. Dayon kay tungod lang sa pagbadlong ni Serge nga hilo mo. Di man badlong sugot ang si bata. Beatrice nga iapil yang anak og badlong. Mao gyud na simple na kayo. Nagbuwag yun sila.
Nya nagmahay siya kay labra ba kay taon niya Serge. Saon na to ani. Ma'am, natin mabasa diha. Ako sa dati press, pag uli lang mo day kanang simple ra man to. Pilar man istorya. Pero abi ni mo Goliath, katong iyang gihimo dili man sad maayo kay primero pag nilang kita. Unya na bang murag naay tendency nga mas grabe unya Bunugon. kung panalitan Tipon sila. tipon sila, no di ba? Oh, si Nga Serge. magkaaway tungkol ng ilang mga anak, ana ba? Nabuwag niyo sila kay palautot Umalig ka. Si punon ka. Palautot, maro gid ilang buwagan. Si punon ug palautot, tapos. Mo ni saon man nato. Bam, unsa may ating katambakan niya bam? Ako para nako. O masabot madapa. Kuno na to, ingno na to nga madlungol na to atong anak dug sa usag-usal na to. Dili ta nato yapil. Mao. Ang ato mga anak kay dili man ay ato ang hinaguan mis uban. Kanay mo anak, ikalay badlong anak. Iyahay sila gulong. Yahay sila badlog, di Oo. kay usakon niyag badlog. Sakitan sa bentaw si Beatrice. Mao na, oo. Yeah, mao na nga sabot-sabot mo day Beatrice. Ug bada pa nag istorya ninyo kay murag nagailabay ra mo sa usa. Nya inyo rag yung na buwagan ang palautot og sipon nun. Mao gyud. Nga ra gyud way lami. Bam, unsay mo mayaw-yaw diya gambe? Doon ako gamay ikasaway ni mo, Ma'am Beatrice. Okay. Sa unang higayon nga pagkakita ninyo ni Serge, imo na yung gitugyan na imong kaugalingon ngadto niya. Abi pa lang unya ni Serge nga murag sayon kapakababay ko muna kay anak daan. Wa sa kagwanta. Oh, wala ka mo kuyog dayon kay nagpa-cute mag-cute unta una ka kinaano kay anak daan samot nga mura kag na minus sa akong tanaw no unya gawas pasad dili ko mo gawas og kanang gitawag mo og kanang childhood o sila na nang uyab sa bata pa Childhood sweetheart. Childhood classmate. Dili uy kanang malang uyab dila sa una ba niya nakakita ana oh Wow. dili man classmate naman mo oh unya inyo tag din ang hunadaan nga inig-abot ninyo, inig-ipon ninyo og puyo, puros muna ay mga anak ug magkasinabot ba sila. Inyo tag din ang hunadaan sa laing bahin. Kali sa si Beatrice, bam kadang sa laing bahin murag na dug gamay pong sayo. sige. Sayo. Kay Ato yung pagawas daan yan dila. kay gani dire sa katapusan sa muli niya ningon ka nga nilakaw si search ang murag na in love ra ba ko sa iya ha. Unya. Kuan kaayo ra napakipot unta ka gamay pod. Wala tani mo idudho dayon imong kaugalingon. Ikaw, dudho mo na yun. Doon na Ano kay man siya ba magpakipot mo undang niya. doon na gamay, doon na po ko'y gamay sayop, no? Undang nga dili na po padayon. Kani, nako'y pautana. Sa man. Tinuod ba ate pres, nga kita mga babae makasuway magpangita? Pangita sa Kanang, kung kita ko ng mga babae kung makasuway na ta, magpangita ko no ta. Dami sila gingon, once tested, always wanted. Oh, kana di ba- kana kun kuan kanang maayong pagkapaan. Diba? Nagwalami nga paan. Bitaw, alam ni Pan, ka na yung Alricenal Rose Bishop. Kay, why Pan nga bahaw, kay Pan makatagbaw. Mao na din ha. Mao na lami kayo. Kung tumpaan, ngayon ate pres sila, ano mo, mga gupop, mampoy. Hindi na dyan ka magpangita. Dili. Depende, oy. Nagtot pa istorya, Ma'am Beatrice, sa inyong panag-ipon, yan naghandom ra ba kagyapon, bisag nilakaw ng imong kaipon, so taa ko no, ug kanang imong gugma, dili ba na kiat-kiat lang? Kiat-kiat. So taa ko no, ug tinuod ba ng gugma ha? Ug mauna, makita mo kusab, yun ang plano mo nga mag-ipon mo kusab, mitingan na yung mga bata. Mitingan. Oo. Hindi mag-away. Kasagaran og mag-ipon na sa kababae o sa kalaki kung naa na sila anak daan, ibilin dito sa apuhan ng bata. Oh, bitaw, Kay ibili. Pung pa, panalagi tag mag-ipon mi si Goliath. Ako ang babae siya ang lalaki. Na ako'y anak daan, naapot si anak daan. Dili ko na mahitabo nga mubati igdong pagpanggat si Goliath sa akong anak daan kay dili niya dugo. Correct. Pero ano lagi na Amerikano at Presidente, ganahan kayo na yung anak ang babae ba? Kanang mura pinanggak hindi ang anak. Kana kun Babay. Amerikano di man kayo ko ag mga anak. Mura gid, dili kayo sa... Kaya sila ko ang. Depende oy. Nasa Amerikano parenor nga dili sa di inana. Napoy na anak nga. Patipod o. Patipod. Ang sa ako na lang gibasa nga kanang nibasa ba ko? Okay, basay, wapa. Ano ko mo basa Wapa lagi. Okay. Alita sa Efeso 6. Masay isulti diya. Verse 4. Mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinuon ang mamaha sila sa Kristohanong pagdisiplina o mayong pagtulunan. Sakto naging natin po sila ganiya Goliath, kaya iya sila o badlong silang mga bata. Ay, di la pasok mga anak. Iya og Matauta, dugabon niya ta. Iya og disiplina pan maulag yung pauta na diha. Kung mubati ba si Serge imong anak nga dili man kana niya dugo, ikaw, di bati ka sa anak ni Serge. Mauna. Oo. Kasagaran sa kunang gingon. Yahay. Kasagaran sa kunang gingon kung pamilyado na daan ng lalaking babae ug magminyo ang ilang mga anak ibilin dito sa apuhan. Bitaw.
Ay, may radyo, nabayot ko, Pedro. May ragon. Salamat ko na dito naman doon. Kuna ko ang puzzle, Tihon.